Ayaw. Saging rata eh. Gimo. Daghan kay kog balon o kay hapit ng akong birthday. Kano sa birthday mo? Unsa? Kano sa birthday mo? Mga September siguro. Nakadugay pa na unsa nag-unang balon niya. Unsa na niluy na. Nag-una man imuhang balon kontra sa imong birthday. Kadugay pa ton September unsa pa ron June pa ron. Para taas ang preparasyon ba nang paburot kog daghan kay para pag-abot sa birthday nako. Daghan na jud kay kog balon. Sabi man ako ugma na yung imong birthday kay sayo kayong balon makakaon na unta ko kay saging ra kong pamahaw. Makakaon man gihapon ka. Imo na ko nang limot-limutan ang adlaw gimo. Pag-abot sa adlaw nga birthday nako puts dayon ta nya daghan madungagan na po niya akong balon. Gihatagan pa man ko ni mama o sa akong mga ninong o regalo ha. Daghan kaayo nga balon. Na inig abot anak ka na sa to? September. September inig abot na September wa na. Hiyos na na. Di na gani guro nakatag si mana hiyos na na. Ako maning tabunan isud man ako nig sako sa balay para dili mahiyos. Mas maayo ba no? Ako na lang isabi. Kira, ako na yung design nito. Ay kayo kay pang birthday man ako ni. Pero murag na amang ko isa diri o katong pagipaburot. Katong kondom man daw ni asum to the pizza. Saan na kondom mo saan kumana? Ara o. Pariha na may hapon ko na anak. Yung si kondom lahat mo tong kondom ko. Gigamit biya daw na ni papa sa ihang chika. Na! Lang to. Murag maog yan ba? Sige na pa mo awas ani ha? Wala oy goods pa man kaayo na gud ng baluna na. Murag magbalon or kondom. Ginamit na magani. Gamaya po banga gani o gamay guro kay tog kuan imong unsa to lolo? Papa nimo? Gamaya murag kumingking ra may masigo diri ah. Murag pareha guro mo kadakon ba? Pag sure oy, dako pa kuana oy. Pero kana ako abi kay kon, kuno na paburot na ba? Hindi na ako mahago paburot sige na. Magpalit di kag imo dito. Kano sa amda imong birthday daw be? Kay mag-ingon kung mangayo man kana kog balon. Kung sunod adlaw mas dali pa ako ah. Kontra sa imo September pa imo nya ako sunod adlaw na mas dali ako abi ako na abi. Kung pangayoon nimo ni, wala na koy balon inig birthday na ako. Mao gihapon mo buto man gihapon na di man gihapon nakaabtag si mana. Saan mo kay hangol gyud kay ka ba? Ikaw ba na ato-ato ra kag drig manghinambog ka ng imong balon nya di ka manghatag. Wala man ko naghinambog. Gipatanaw naman to ka ni gud akong balon. May pagmulakaw na lang ka dito. Sige pasuya-suya na yang balon mura pag nasuya ta. Mulakaw na lang ko oy. Masuko man day og wala iyahang balon. Lakaw dito si Bat. Siguro pang hinambog ani ang balon dugay pag ang birthday September na unsa. Uy, naunsa ka lab lang sige kag yaw-yaw dra ah. Ay katong amaw-amaw ni adto ra dida pa hinambog si ang balon. Nya. Love. Grabe love hapit naman akong birthday ba wala magay preparasyon. Ay sus kalayo patulab oy. Sige layo nga sunod adlaw na unsa day ka. Unsa man nga mo man koy kwarta? Unsa man akong i-design? Sa ipis kag balon lang gud pila ka buok. Ah, grabe mo ro magagbata lab dako naman ka. Di naman kailangan magbalon-balon pa. Unsa man na oy bata ra ba day pwede balunan? Ay sus nimo lab. Uy ra jud kay gingana lab. Ilang gihapon na isa gani og gihatag katong amaw-amaw oh. Makakita lang ganing kag mga unsay pang kuandra imo da yung kuanon. Bis kag balon lang gani pang kuan sa birthday gani nya labon bitaw balon nga katong gamiton ini kagabi kusog kay mo palit. Lahi man to. Lahi man to gihapon. Lahi pud na. Saday ka. Kato lang akong paboruto sa birthday. Lain kayo laboy. Lain mo gyapon kay ihatag sa ko nga balon. Ay sus ni mo lab. Bisig unsaon ni mo lab. Maabot imong birthday. Di naman kailangan magbalon lab. Maglambing-lambing ra tanan imong birthday oy. Ay gusto kog balon. Ah, mura man kag bata gyapon nga way buot lab. Sige na lab balon lab. Lab wala lagi ko'y kwarta lab. Balon pila nang kabuok ka ng pulo ng kabuok lab tag kuan ra man lab tag 5 lab. Unsa man ako nga wala man ko'y kwarta. Wa po kay girimit sa kuha. So kay sa pulo raman lab barato raman kay lab kay sa pulo lab kay tag 5 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 50 lab grabe naman ka lab oy. Lab wala man ko'y kwarta ron lab. Unaw-na lab wala pa man ko karbis og kakao lab. Lab grabe lo ba pero kondom bito paliton lab pila nang isa ka box lab tag duha pa imong paliton pero kanang balon nga pang preparasyon sa kuwang birthday wa yo ka kapalit. Lahi man to lain man na. May pa man tong amaw nga naghatag sa kuan niyo ginanana pa layo pa kay iyang birthday wala na preparasyon na sa iyang para birthday niya.
Importante lab, maayong lawas. O nagkahigugma ay ta. Mao ganay ginaingon nga, bahalag saging basta labing. Malag saging sa labing, unya kabuhion naman ganita sa kinaog saging. Ay sus nimo oy, apilon man pud nimo ang kuan pud tipaka saging. Tipaka grabe naman, tipaka panit guro, gani akong gikaon saging. Di unya kuan na pud puso. Sus, saging ra man gihapon na laboy. Puso lang saging para di ko nimo malimtan. Bala ka ra laboy, kundi ko nimo mapalitag balon na, mabulakaw na lang ko. Balon ra, mulakaw dayon ka. Anda ka Inajid na. ko nimo lab ah. Lab. Ampot eh, kapalitag balon. Walay balon. Kunin nga mo, sige parang hinambo ka na yung balon. Happy tayong birthday. Wala si balon. So may labot ni mo. Nang luod. Hoy! Nay! Hoy! Ayaw ba? Na! Na! Isumbong takang mama do!